usa ka katawhan. CEBU Catholic Television Network. Hello Cebu, maayong buntag. Yaksunta ang kahayag nga nagsulid sa matuod, kadagan sa panghitabo. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Ang katutulungan sa mga katawhan. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, maing buntag Pinoy, adlaw karong Huwebes, pizza 7 sa buwan sa Mayo, tuig 2026. Kami yung mga lagad sa kahanginan. Ako si Maluy Nocando Tabar. Ako si Attorney John Destacamento. Uban ni Mihang tud sa alas 9 karong buntagas ng programang Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Unya attorney atong unahon atong weather update. Kinag-uwan-uwan sa gawas partner, dias tong linya, Ma'am Ana Dumdum gikan sa Pag-asa Visayas. May buntag Ma'am Ana. May buntag, Sir John, Mamalo, magbuntag sa Tanatic Paminaw and Magnetic Weather Update. Sa samtangan natay low pressure area, ginamonitor nga naa sulod sa itong area of responsibility naa sa may more than 100 kilometers southeast sa hinatuan sa Surigao del Sur. Apan ubos man ang tsansa kini nga magdevelop sa kabagyo. Nagkapadala kini og mga pag-ulan sa lakong sa Visayas o sa Mindanao karong adlaw. Ang taas tong tsansa sa mga pag-ulan and mga scattered rains and thunderstorms tungod ni LPA nga itong naiskutan. Doon sa tilaing ginamonitor nga sa kabagyo, adunay international name nga hagduit na pakini sa gawa sa atong area of responsibility. Apan expected musod kini sa atong area of responsibility possibly over the weekend and mas mopaduol sa atong nasod mga early next week. So palayon itong sa mga weather updates. And sa hangin, ang kadagatan karong adlaw, hinay nga to sa kasalangan hangin ang paglabas sa labi and ang kadagatan, malinaw to sa kasalangan sa ang pagmano. And then sa Subo, ang kadagatan na pagtaob, hindi kalauna sa hapon and muhunas alas 6:54 sa gabi. Ang temperature forecast karon sa Subo na asa 26 to 32 degrees Celsius, heat index na asa around 38 degrees Celsius. And ang adlaw mo salot around alas 5:07 sa hapon. Mga itong latest, gikan kini sa Pag-asa Visayas, kini sa nadumdum, maing hapon, ug daghang salamat. Dagang salamat Ma'am Ana Dumdum sa imong weather update. O good morning yung tanan diya sa Pag-asa Mactan. Okay. Mo to si Miss Ana Dumdum, Maot. gikan sa Pag-asa Mactan. Okay. Sige, arita sa itong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal. Atong sugdan sa Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, Binalyo Safety First, City rejects reopening. Sa Super Balita, holiday sa ASEAN, gikalibgan. Sa The Freeman, ASEAN leaders meeting today, summit to focus on energy and food security. Sa Banat News, bata na saypang asset, gikulata. Duha ka suspect nga drug personalities nakaikyas. Sa Philippine Daily Inquirer, SOCMED personality nabbed, ex-speaker cries extortion. Sa The Philippine Star, US, Iran nearing deal to end war. Sa Manila Bulletin, Marcos to push energy, food security at ASEAN Summit. Ug sa Tempo, quote-unquote, hush money. 5 nabbed for 300 million peso extortion attempt against Romualdez. Mao katong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal. Sa mong pagbalik ka mo ipadangat kaninyo atong mga balita. Please stand by. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy.
Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Looking for the best internet deals in Negros Oriental? Field Products Negros is here to bring you fast, reliable, and affordable internet with plans made just for you. For as low as 899 pesos per month, enjoy speeds of 50 Mbps, perfect for streaming, working, or studying from home. Need more speed? No problem. Get 100 Mbps for just 1,199 pesos. 150 Mbps for only 1,499 pesos, or our fastest plan, 400 Mbps for just 2,399 pesos per month. Plus, you can add over 100 cable TV channels to your internet plan for just an additional 100 pesos per month. That's entertainment and lightning fast internet all in one. Enjoy no installation fees and start today with a 1,000 peso customer deposit. Call us now or visit our website to sign up with the Field Products Negros. You get internet that's affordable, reliable, and local. Field Products Negros, bringing you closer, faster. Call us at 0917-631-5240 or visit our website www.fieldproductsnegros.net or our Facebook page, Field Products Dumaguete. Subscribe now. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Balik sa Hello Cebu, may Buntag Pinoy ug karon sa atong mga balita. Nagunas to mga balita karong buntaga, Malacañang may deklara og dugang special non-working holiday sa syudad sa Mandawi ug Cebu City alang sa ASEAN Summit. Tinguha nga mapaluagan ang trapiko ug masiguro ang kahapsay sa kalihukan. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rosa Garino. Sa bagong gipagawas nga proclamation sa Malacañang, lakip na ang syudad sa Mandawi ug dakbayan sa Sugbo sa Special Non-Working Day karong Mayo 6 hangtod 8 para sa ASEAN Leader Summit. Matud ni Attorney Gonzalo Maligon Jr. ang Mandawi City Administrator nga sayo sa buntag nila nga nadawat ang kamanduan. Apan tungod naka-duty naman ang mga empleyado o aduna usab mga tawo nga nagproseso sa City Hall. Gipadayon una nila hangtod alas 10:30 kaganinang buntag. Human niini, nagpatuman na lang sila og skeletal workforce. Adunay nahabilin nga pipila ka personnel para padayong mag-abli ang City Hall alang sa adunay transaksyon karong adlaw. Wa naman tayo oras pag-arrange unya. Di sa siguro tanan tao mahibaw bisa pagkaroon na mag on air ta sa media. So naka-decide ang mayor nga for today, although maingon ta 10:30 atong gi-implement kuan lang nalay skeletal workforce para sa mo transact pa today. Labi na karong morning. Okay, lisod pud sa mga tao nga nana sila dire, no? Yang uban di lagi mahibaw. Hinuon sa Huwebes ug Biyernes, ipatuman na gyud ang holiday. Gawas lang sa mga personnel nga nalambigit sa kalihukan sa ASEAN ug fiesta sa syudad. Lakip usab ang mga importanteng buhatan sama sa City Disaster Risk Reduction and Management Office, Command Center, Traffic Enforcement Agency of Mandawi kun team, City Hospital ug City Public Market ang kinahanglang mo duty bisan holiday apan adunay madawat nga dugang bayad. Ang mga nakaschedule nga meeting sa Huwebes ug Biyernes ang gi-cancel usab ug ibalhin sunod semana. Makasabot may sa rationale, no? The less crowd sa i-manage na to sa mga daan ug sa mga related activities. But at the same time, lahi man ko sa Mandawi kanam ko siya festa. Di ba dili ra man ang ASEAN mo'y murag ang i-manage.
mulay nakadiferensya kaya ang city has another set of events the next 2 to 3 days nga dagko sad ang concert, ang mga fiesta ba. So medyo challenging lang siya kay Ubos sa Proclamation number 1239 nga gipirmahan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Gideklara ang Mayo 6 hangtod 8 nga special non-working day sa Cebu City, Mandawi City, Lapu-Lapu City ug sa lungsod sa Cordova aron mapaluwagan ang trapiko ug masiguro ang seguridad sa ASEAN Summit. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Sa laing bahin, kapulisan o security ubang security forces, wala makasugat og problema sa pagpatuman sa seguridad alang sa mga heads of state o mga delegado sa ASEAN Summit nga karon gipahigayon sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang kasayuran ni hatod ni Arnold Bustamante. Wala makasugat og problema ang ASEAN Summit 2026 Task Group Central Visayas sa pagpangandam sa paghatag sa hugot nga seguridad sa pagpangabot sa mga head of state sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Mato ni Police Colonel Kimberly Molitas, ang Police Regional Office 7 Chief of Staff o kasamtangan nga Pero 7 ASEAN spokesperson nga atol sa gihimong nga simultaneous simulation exercises, ilang nakurian ang mga ginagmay nga mga buslot sa seguridad. Midugang si Molitas nga dunay 15 ka mga head of states ang ginagdang mga abot sa Dakbayan sa Lapu-Lapu aron motambong sa 48 ASEAN Summit nga mo ilang hatagan sa hugot nga seguridad. Wala na hinon siya mohatag pagdetalye sa pagpangabot sa maong mga head of states. Sanglit ang nasayon nini mao man ang Presidential Security Command. Masalikon siya nga ilang mahatag ang seguridad sanglit usa ka tuig silangan ng andam alang niining maong nga dako nga kalihukan. Hopefully wala tayong magiging problema. Cebu has been always known to be very peaceful. Sa lahat ng events po na na-host ng Cebu, historically we have not had any problems and we are very determined to make sure that that is the same, especially with the hosting of the head of states visiting our country. Ipasabot ni Moritas ang pag-lockdown nila sa mga nagunang karsada sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, ilabi na ang gikan sa Mactan Cebu International Airport, paingon ngadto sa Barangay Mactan. Di na dito ang venue sa ASEAN Summit nga kinahanglan nila kini mohaton. Kapan yang giklaro nga sunod lamang kini sa 10 ngadto na sa 15 minutos aron mahatagan higayon nga makaagi ang convoy nga gisakyan sa mga head of states o mga delegado. Sa advisory gikan sa kagamanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, mupatuman ang kapulisan og lockdown sa traffic gikan sa alas 6:45 sa gabi ngadto na sa alas 7:30 sa gabi o alas 8 sa gabi hangtod na sa alas 8:30. Ang apektado nga ruta mao ang gikan sa Mactan Cebu International Airport paingon ngadto sa Shangri-La Mactan. Tungod dinhi nangayo og pagsabot si Morita sa mga motorista sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nga mabalda ang ilang mga biyahe apan mohatag sila og oras nga makadagan ang mga sakyanan kung mugintang ang convoy nga gitawag nila og stop and go. Dugang papasabot ni Moritas nga dili lang pagbuot sa Task Group Central Visayas among sistema sa paghatag sa security, sanglit dunay kaugalingon nga security protocol nga gipatuman ng mga security personnel sa mga head of states nga mausab ang ilang gituman. Yung ating stop and go, yung ating lockdown is to make sure that we use the route the shortest possible time, and that's what we have done for the last 2 days. Kaya tayo nag-lockdown convoy run to see how long it would take for each head of state. Nakatabang sa matod pa sa seguridad ang pagdeklara nga holiday sa tulo ka mga syudad nga mao ang Dakbayan sa Lapu-Lapu, Mandawi, Cebu ug ang lungsod sa Cordova. Kini subay sa rekomendasyon sa mga tinugyanan sa balaod ug mga ahensya aron masiguro nga mahatag yun ang hugot nga seguridad sa tanang mga delegado sa ASEAN Summit. Arnold Bustamante, CCTN News. Subay niini pagsagubang sa epekto sa global fuel crisis sa mga nasod sa Southeast Asia tukion sa mga meeting sa ASEAN Summit karong adlaw. Samtang gitataw sa Malacañang wa usab gipasagdan ni Presidente Bongbong Marcos ang ubang mga suliran bisan pa man sa pagtambong sa maong mga kalihukan. Ang kasayuran ni hatod ni Gian Navarro. Sentro sa mga hisgutanan karong Huwebes, Mayo 7 sa Senior Officers Meeting o Ministerial Meeting sa ASEAN ang pagsagubang sa isig kanasod sa epekto sa global fuel crisis. Sa imong ASEAN Political Security Meeting, lakip sa mga sabutan sa mga dagkong opisyal ang pagresponde sa Association of Southeast Asian Nations sa nagpadayong global crisis human sa gera sa Middle East. Matod di Assistant Secretary Dominic Xavier Imperial nga lakip ang global fuel crisis sa mga sabutan sa isig kanasod, ilabi na nga nagsalig ang rehiyon sa petrolyo nga gi-export gikan sa mga nasod sa Middle East. The leader's statement outlines ASEAN's collective response to the crisis while building the foundations for stronger coordination in future emergencies.
Diskutan usab sa Economic Community Council meeting sa ASEAN ang mga diskarte sa isig kanasod unsahon pagpadayon sa ilang mga negosyo bisan pa man sa krisis. Sumapa ni Undersecretary Alan Hepti sa Department of Trade and Industry nga isiguro sa mga nasod nga magpadayon ang trading sa mga produkto gikan sa isig kanasod aron magpabiling buhi ang ilang lokal nga ekonomiya. Gilagway usab sa opisyal nga na-timing kayo ang nasinating krisis sa mga priority agenda sa rehiyon. That's why one of the commitments of ASEAN member states, given the current situation, is to keep the markets open for trade. Because usually, whenever there is a crisis or challenges that would affect, for example, food supply or even your production capabilities, some economies tend to impose some restrictive measures. Samtang gitataw sa Malacañang nga wala gipasagda ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pagresponde sa nasinating krisis sa nasod. Kinibisan pa man og busy ang Pilipinas sa pagpangulo sa mga kalihukan sa ASEAN isip host country. Mismong si Marcos Jr. ang mangunay sa mga panagsabot uban ang mga heads of state karong adlaw nga Biyernes atol sa ASEAN Summit nga himuon sa Lapu-Lapu City. Tungod dinhi, gisambalikan ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro ang mga pasangil ni Vice Presidente Sara Duterte bahin sa giingong kakuwang sa mga lakang sa gobyerno aron matabangan kadtong mga apektado sa nasinating global crisis. Sa kasalukuyan po, tayo po ay abala sa ASEAN Summit, ang Pangulo ay abala sa ASEAN Summit, pero ang Vice Presidente ay nakabakasyon muli. Usa lang ang sigurado alang sa lain-laing mga ahensya sa gobyerno alang sa himong serye sa mga meetings o mga adlaw nga may labot na sa ASEAN Summit. Dili gid mapasagdan ang lain-laing mga sektor taliwa sa nagpadayong epekto sa global fuel crisis nga resulta sa nagpadayong gubot sa Middle East. Reporting gikan dinhi sa International Media Center, Gian Navarro, CCTN News. Sa atong laing balita, fuel subsidy alang sa mga habal-habal driver sa dakbayan sa Sugbo, ihatag na karong ikatulong semana sa buwan sa Mayo. Matod ni Mayor Nestor Archival nga fuel vouchers ug dili cash mao'y giandam. Mubalik si Gian Navarro. Gikatakdang niapod sa kagamhanan sa syudad sa Sugbo ang fuel subsidy ngadto sa mga habal-habal drivers karong ikatulong semana sa buwan sa Mayo. Kini aron sa gubangon sa mga driver ang natagamtamang epekto sa global fuel crisis bisan pa man og hinahinan ng nikunhod ang presyo karon sa lana. Gibanabana nga naa sa 10,000 ka mga habal-habal driver sa dakbayan ang kilaumang makapahimos sa maong tabang gikan sa syudad. Matod ni Mayor Nestor Archival nga padayon ang verification sa mga dawaton ng beneficiary sa mga subsidiya. Taliwa kini sa duda sa ubang mga opisyal nga posibleng naidili legit nga habal-habal drivers apan nalista na alang sa maong matang sa ayuda. Nasayran nga ang mga barangay officials may nangunay sa pag-andam sa listahan sa mga tabangonon. Ang habal-habal, we will be asking the help sa mga barangay captains kay sila may kibaw gyud na. Ang right now, what we're trying to do is to get as many less that we can. Then we are going to ask, of course, probably the councilors will help, and also, of course, ang barangay. So, muna. Ipasabot ni Mayor Archival nga dili cash apan fuel vouchers ang mahatag ngadto sa mga beneficiaries. Mahimo kining makuha ngadto sa pipila ka mga partner gasoline stations. Because we understand that there is 35 million and this one would be distributed to different drivers. So, of course, ang katong mga drivers sa taxi o sa taxi sa habal-habal dili sila pareha. Aprobado ng daan sa konseho ang 35 million pesos nga giandam sa Mayor's Office ubos sa Supplemental Budget 1 alang sa maong matang sa hinabang. Maong gisiguro sa city government nga mamahimong hapsay ang pag-apod sa maong hinabang puhon-puhon. Gian Navarro, CCTN News. Sa atong katapusang balita, kapin sa isinta ka mga pamilya nga namuyo duol sa Mactan Expo gipabalhin sa usa ka resort sa Cordova atol sa mga adlaw nga ipahigayon ng ASEAN Summit. Lapu-Lapu City Government miklaro nga dili sila ang nagmando niini apan direktiba kini sa National Organizing Committee. Ang kasayuran ihatod ni RV Veloso.
Temporaryong girelocate sa mga otoridad ang kapin 60 ka mga pamilya na nga naglangkob usab sa komunidad duol sa Mactan Expo ngadto na sa usa ka resort sa lungsod sa Cordova isip kabahin sa security preparations alang kini sa ASEAN Leaders Summit sa Mayo 7 ngadto na sa Mayo 8. Gipahibaw ni Lapu-Lapu City Mayor Cindy King Chan nga nagsugod ang relocation ni adtong Abril 27 apan mahibalik ra ang mga residente karong Mayo 9 atol sa pagtapos sa kalihukan. Sanglit ang maong luna, nalakip sa security perimeter sa Mactan Expo nga maoy usa sa main venue sa summit. Giklaro ni Chan nga dili kini desisyon sa lokal na kagamhanan apan mando kini sa National Organizing Council kun NOC. Una na nga gipahibaw sa Lampara Urban Poor Association nga mitugod sila sa mando nga temporary transfer sanglit gi-shoulder man sa gobyerno ang tanan nga gastuhanan lakip na ang accommodation, pagkaon ug uban pang panginahanglan. Gawas ni ini nakadawat usab og tag 2,000 pesos nga initial assistance ang matag pamilya samtang ang kagamhanan nagtanyag usab og seminar og livelihood trainings atol sa maong mga higayon. Ang mga residente gikatakda ang mobalik ra usab sa panimalay karong Mayo 9 subay sa pagtapos usab sa kalihukan sa ASEAN Summit. RV Veloso, CCTN News. Mao katong mga balita nga nahipos itong kaubanan sa CCTN News and Public Affairs Team. Inyo katong nakita kaghapon sa mga balita sa Sayri 47. Sa imo pa dili tangkod nilapas tag usa ka minuto. So break tagamay partners atong pagbalik ang mga pagisgot-hisgot. Please stand by. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Heal me, O Lord, and I will be healed. Save me, and I will be saved. Heal me, O Lord, and I will be healed. For you are the one I praise. You are the one I praise. Sing it with me. Heal me, O Lord, and I will be healed. Save me, and I will be saved. Sorry ma'am, na-late ko. Nangita pa mong gusto para internet sa kong anak ma'am. Ay, wala na yung problema. Pag sinisibu. Sinisibu, sinisibu. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight the transmission to your home. Sinisibu. Sinisibu.
CEBU Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. CEBU Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. CEBU. Congratulations! Nunito Tatay Dodong A. Lamchua, awarded as Cable TV Maverick, Father of Cable TV in the Philippines, given by Philippine Cable and Telecommunications Association Incorporated, PCTA, from Phil Products Group of Companies. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Balik ta sa Hello Cebu, Maayong Buntag Pinoy. Karon atong ipadangat atong mga pag-isgot-isgot partner. Atong unang hisgutan diri sa mga lokal nga mga issue, si Mayor Nestor Archival partner sa Dakbayan sa Sugbo, gusto niya nga istriktuhon pag-implementar kining Safer Cities Initiative. Kaya di ba sa una sige taghisgot ani reklamo ang uban kay ngano kunong kinahanglan pag yun pangdakpo ning mga ipang kwadra ning mga minors. Oo. Kining nganong ipang round up sila, pangdakpon. curfew and all. Kaning iyang inani attorney is dako sad na siya influence katong nahitabo din sa dapit sa tuan dihas Ayala nga nay naligsan, no? I think he mentioned this earlier nga siya mismo nang wa siya kasabot nganong naingon adto to. Correct. Mao na partner ang hinungdan nga nganong karon naka-decide siya nga sige ato ning i-strictohon kay nganon maning na mga reports nga na involved naman hinuon ang allegedly 14 years old nga minor sa usa ka vehicular accident kadlawng dako nga sige man ka nato ning implementar ang kining mga curfew and all. So tungod ato partner murag na expose ang Cebu City nga murag unsa man ni murag wala man lagi nako magi-implement ni ang Safer Cities Initiative, nako gipang round up ni mga minors, gibantayan ang ilang mga kalihukan nya makadungog ra ta all of a sudden nga 14 anyos nag-drive og I think katuning sa motor Wala ni siya ning drive, naglakaw naglakaw naligsan gikan nag dog sa basket. flyover di sa flyover. So mao sad na luoy kayo partner but mao na ang inspiration sa direktiba ni Mayor Nestor Archival partner. Matud niya nga we will be pushing very hard to ensure that the Safer Cities program kuno is strictly implemented. Kaning Safer Cities sa wa pa nakadungog ani mao man gud ni katong inisyatiba ni ubos sa DILG Secretary John Vic Remulla nga matod niya kinahanglan kuno nga istriktohon ang pag-monitor, ang pag-tan-aw aning mga for example naghukas-hukas sa inyong mga kasilinganan diha, mga nag-videoke, late night videoke sessions, mga minors nga nagsige pa og laroy-laroy nga hapit na ang kining kuan ang tunga-tungang gabi nya tuapas gawas. So mo na ang initiative under the Safer Cities Initiative and ato nakita last month partner ubay-ubay to ang mga na round up. So karon they're trying to do that also here in Cebu City. So mo na siya. But I don't know partner kung it has something to do with the Safer Cities Initiative or was it only an isolated incident kay moingon kag magbasketball kana wa man na naglaro-laroy nga kuan normal ang ginausahay nga nay mga magbasketball diha magpaliga og until that time so unsa man imong pugnan ang mga kabaranggayan Maybe limit it to kuan kanang a certain time. Kay kung ingon ana manggod kato nahitabo na kuan gyud to kanang nakatug magud ang driver adto sa Egypt. Mausad gani ako so I don't think it has something to do with the minor being out at night but more on negligence siguro. Actually napod sa siya point because kanang kanusam ka magduka kasagaran sa mga tao magduka panahon mas kagabhion di ba kung mag-drive ka. So
if you keep them home, lesser chances of accidents like that. Yeah. But kana ang nagduka-duka dayang driver paita sa mga driver sa ay sa taon mo pagduka-duka kay Ningon man ang driver nakatagpilaw siya. nakatagpilaw siya aw di iyahan manubag siya ana sa iyaha iyahang kuan luoy yung taon kayo ang bata anyways karon ni kuan naman sila ni pasalig ang city government nga ilan ang tan-aw no so tan-aw nato kung and actually dili lang sad kana after a series of mga road accidents kuno dinhi sa dakbayan sa Sugbo nakabantay na sad yun ang mayor so muna nga ilahang pahugtan ang ilahang pagmonitor aning mga barumbado sa dalan. Okay, so muna sa partner arita sa gaghapon mas init nga gibantayan nato sa social media katong dunay usa ka ingon nga kaning social media operator. I don't know if you can call him a journalist. Pero kani si Frank Mabanta partner. Peanut Gallery Media. Peanut Gallery Media ang tawag sa iyang organization nga siya ang nangu niya gidakop ni siya sa mga operatiba sa NBI uban ang iyang upat ka mga kaubanan. Gi-entrap sila kay tungod kuno ni kuan ko ni nang hook nang unsa nang extortion tungod sa ilang extortion attempt nga mang-extort kuno sila kang former speaker Martin Romualdez og pila 300 million pesos kuno so kagahapon ang mga taga NBI kay nakita man nato to sa video no nga doon na gyud sila gipangda nga camera then ilag yung well documented kayo siya nya muto nahibong sa kinsa man ni si Frank Mabanta. So daghan ang mga na ni surface nga mga photos o sa naana o mao ni this was the time nga nakig-istorya kuno siya sa usa ka decoy gikan sa mao ni ang footage sa kanang poster sa NBI. Nga at the lobby of I think this is a hotel where they were staying nya after ang nagipahigayon nila kay na-confirm man jud nga ni dawat kuno og tulo ka mga tag 75 million man siguro to. So ang kini man kung paagi aning entrapment kana bang murag sa binugoy nga istorya paunan ka. So i-shotcast laang kay para ma-confirm yun kung tinuod ba nga nangayo ka og mudawat kag kwarta. So ilang gibuhat ani kanang NBI nga mga proceedings naagid na sila'y marked money kanang gipulbusan og powder nga dili nimo makita pero kung imong pasigaag certain kind of light makita gyud na mo mark na sa imong kamot nga nakakupot ka nangayo ka ni dawat ka. Yeah, but kana sa partner kung if this was a legitimate nga entrapment operation watay problema diha but there's a fine line between entrapment og instigation and in so many cases especially hinoon ang instigation og entrapment usually mahitabo ni diha sa kanang mga buy bust o mga inana nga operation but this one also is similar in nature because this was an entrapment niya i-explain na ba gyud sa Supreme Court nga kung entrapment ang intent nga to commit the crime nagikan sa nila sa mga suspitsado kung instigation the intent to commit the crime nagikan sa mga pusor nga o sa mga decoy or sa mga authorities. So, I think that's too much of hassle sa part sa NBI for you to do that para magdadalang gid ka anang kwartaha para kinsa may modawat diri kay para atong dakon. We were set up man kuno partner. We were set up. That's not true. Di gid na malikayan iyahay gid na. But the fact remains nga as of now naay video may kay inyong storya ni dawat mo tag gitunulan ni dawat and kana siya. So I think the NBI was prepared for these defenses no or accusations kay mauna sad sigurong naagyud sila yung video nag-shoot gyud sila kay otherwise NBI. it would have been he said she said di ba? So kani si Mabanta founder and chief executive officer dinhi sa katong imgiingon usa ka media startup nga Peanut Gallery Media Network Group PGMN niya kauban ang iyang mga co-founder sila si John Alexander Gomez, si Erickson James Pacaba og duha ka empleyado Jardine Serrano og Franco Jose Gallardo. Nya kini kuno sila mga opisyales sa PGMN Peanut Gallery nangayo kuno nig 350 million in 4 tranches
gikan kang former Speaker Romualdez pinaagi sa usa ka murag middleman or intermediary nya in exchange kuno aron dili na kuno to nila ipagawas kay median man lagi kuno because they were allegedly working on murag an episode or something. Nanaw sila With a- gihimo na humana 90 minutes kuno very kuan kuno implications against the former deputy speaker. So kana lang I don't know ha kung ako reporter ko kapila naman ko nakahimog special report di man ako kontakon ang subject nga oy naikuan ha nya madaot ka ani maybe to ask their side before airing. Yeah. But not to That's the point. weird sad partner nga kaning mo kuan ka nga oy na incriminating video against you ha kay di ba Medyo kana lang attorney nahibong ko gamay. I mean why butang nato sige naa kanang kuan ba just for the sake of discussion sige naa na kay gibuhat expose grabe ka ayog details madaot gyud ang imong personality ani. I will get your side. Yes. But if you will not air your side, I would just say that after 5 attempts, nagdumili paghatag sa iyang habig ang gihisgutan. Air it dayon. Aw dili dayon ingon nga if dili mo hatag sa iyang side kay imong tawagan niya unsa man 350 million. Oh, kana ba? Where did the amount come from? No. What is that for? And I think it would be easy to defend if tinuod gyud nga gibinuangan sila kay kung bayad ni og advertisement, kung bayad ni og kuan nay kontrata. Di mo na mahimo nga muditso lang tagbayad niya watay papel nga kontrata pila man ni naay OBB, naay CBB, naay AOB, ana ba? Namang gyud na ibutang sus ma'am ani kabawa na nga kani inyong kontrata kani nga kantidad good for 1 year. Every day natay 30 seconder niya plus special report about the product pila ka buok ikaw man kanang announcer on board nga mentions napay credit mention napay time check kana makaingon ka isag pa ng kontrata nga pinirmahan ninyong duha pero kung way kontrata attorney unsa man mong justify nga nidawat ka Mausad na kung puro lang laway nya ang katukuno laging expose nga episode supposedly mao kuno unta toy mo portray kang Romualdez nga mo'y mastermind sa corruption diri sa Pilipinas. And although wala man gi-mention kung is it about flood control kay ang reporters daghan unta to pangutana sa iya kagahapon but ingon man siya nga lawyers na lang niya motubag kay pero ni-insister siya nga we are not guilty, we are kuan kuno sila wa sila na set up ra sila. So maura na yan ingon kagahapon. So kung ako sad ba PGMN yan ay ako'y mabantaw niya madamay nimo imong upat ka mga trabahante paita sa dani wa jud ka nag-expect niya ang nakakuan pa gyud ani kay di ba ang kwarta tag 75 million kuno gibutang sa maleta unya tulo ni ka maleta unya day magkita sila somewhere nya nagdasad sila laing maleta kay suppose magkita sila somewhere aron i-turn over ang maleta unya dayon back at the I think was that their office partner condo it was a condo kani back at their condo nasay tulo ka maleta nga purportedly mausad to ang transferan aning mga maleta nga gikan sa NBI nga nagkarga nga naay sud nga kining katulaging marked money pero di na tinuod ang marked money partner no di na tinuod nga kwarta tinuod nga kwarta depende sa mag-operate kay before mag-need man sad sila ilagid ng i-dust. Okay. Kay how can you use it as evidence if it's not real money? How will it constitute okay. Diba? Abi na ko kanang mingon sila nga budol money so murag ang ilawom. Oh. Kung nainana but sa ang uban di man kay tigin-ana kay i-check man tan-awon kada usa, di ba? Yeah, But okay. the money that they use, I think it will affect the legality of your case. If the money that you used is not real. So how can it be a legitimate kuan pod transaction? Naaman partner kaning usahay pero dili man gyud ang tanan sad siguro. Murag naara sila ibutang didto nga tinuod niya mora toy part sa evidence nga himuon nila nga ang serial number lang atong tinuod pero the rest kay ma-justify ra nila nga as budol money because legitimate man ng entrapment operation. But ang akong pangutana sad ani partner ba kinsa lagi ni si Frank Mabanta kay si daghan man siya mga post na siya post with the Marcoses na siya post with the Dutertes. kana ang iyang support with the nasa support to the unsa man gyud iyang business ani na siya support photos with for example Inday Sara picture anya dayon karon nasa siya photos with the first family.
So mo ni nga na murag na ukay ang iyang history. Murag na chief social media director niya. Yeah, kuan man na siya before, katungo pa nabungkag ang unit team. Wala pa nabungkag. Ang Okay. unit team. Oh. Mao din ni siya sa una. So but matud pa ni Castro ang Palace press officer nga dili kuno not a friend. Mabanta is not a friend of the president. Dili ni sila. Kuan man niya before, commercial model mo gani siya, and then nag VJ, and then later on iyang giusab iyang branding into politics. Nindot na ha, kung gikan sa pag-model, mag-media. Pwede man, no? You can Kita do ka ani, both. mag-gikas media, mag-model. Nagay uban, kongresista or kanang senador nga, gikan artista sa una. Di ba? Anything So kani is siya, possible in the nagkuhan siya, Philippines. nag-social media strategist siya kani Anthony, kani Presidente Rodrigo Duterte. Matod ni Castro nga, no, he's not a friend of the president, pero kini kuno si Franco Mabanta, nag-post kuno ni sa siya mismo nag-post ani nga maybe this is what you should ask, what is his relationship with the Dutertes niya. Si Harry Roque dali ra ba, di ba, si Claire Castro kay with visual aid, si Harry Roque sa dali sa kay naka-post. Nagtapad sad si Mabanta kuno og si Iyahay lang. Iyahay ra sila inana, but what is there to a photo, di ba? Anyone kano murag ni sikat na jud ning kuan, ni sikat na gyud ning mga photos nga ukayon. Sukad pa niadtong murag time ni President Duterte. Nga karon murag na, although ingon naman ka ani partner nga that's not something new, but murag isalig na lang sa photo ba ang murag ang relationships. But kana if ever man gani this was an entrapment operation, okay, kudos to the NBI, but still para nako if dunay allegations of corruption, I think somebody has to face it as well. Dili lang sad siguro tama kay naman sa mga nag-ingon partner nga uyawa da murag gi divert na sad kuno ang murag diversionary tactic kuno on the part of the administration niya na sa mga nag-ingon nga nahimong alay sa mga Duterte si Mabanta niya gipasagdaan na lang kuno siya because gibash ang mga DDS kay may kay mo dapig pero karon abi nasakpan man inyo na lang gipasagdan murag ingon ana ilang narrative balik ra gyud nas depende na pod kung asa ka nakauyon. Basta niya ang kini man gud tan-aw na ko partner kay mong kuan pa daming evidence ba kay well documented magud kaayo gikan sa katong gitawagan pa siya ilang mga conversation nga ni-leak na sa diha aron on social media tawagan gyud siya and then up until the point of their arrest. So, klaro kaayo and then naapay mga maleta. So, I don't know unsaon na niya lusot. Unsaon na nila lusot. So, nga kung ako'y trabahante niya, moingon sa ko, ako'y kaybaw ani ingnan ra mi diri nga. Kuyog mo. Kuyog ra mi ani. But makadungog man mo sa conversation. So, you would also know what it's about. Yeah. And if tinuod man gani partner nga he is representing the media, if legitimate yun siya nga media, kaya naraba day mga narrative nga this is an attack against the press. No, that's not an attack against the press. Social media man niya ha. So, that's not an attack against the press. Kung dakpon ka because nang extort ka, that's not part of your freedom of the press or freedom of expression. So you are free to talk about the truth and give accuracy, but you're not free to ask money in exchange for your version of the truth. Klarohon na nato partner kay dali ra ba kaayo ma-blur ang kuan ang narrative usahay depende ra sa kung kinsay mo makaunag sulti. Nay mga nakaingon dayon nga attack on the freedom of the press, but I don't think personally that this is a press issue because makita man nimo ang mga elements of the crime. Pero may kita mo bash og social media. Pero kung dakpunta may kita mo gamit og pangan nga kuan press freedom. So unsa man gyud inyong gusto kana press mo or social media influencers mo kay sa mga libog manggutagod murag only when it's convenient for you. Bag-o day ni iyang PGMN iyang Peanut Gallery 2024. Yeah, 2024, 2 years into the presidency of President Marcos niya. So social media siya 665,000 followers
Nya iyang mga lineup of anchors and commentators kung makafamiliar mo ani Greco Belhica, chairman ni siya sa Presidential Anti-Corruption Commission ubos sa administration ni kanhi Presidente Duterte. Then naasad sila si Orion Perez Dumdum, usa ka political commentator, ug mga James Deacon. I don't know if you know this person. I know him. He's an influencer also in the transport industry. We worked with him before for a campaign on a vehicle that is sa Cebu. Yeah, and namatikdan ko no in the recent months sa ilang coverage nga murag nahimong increasingly critical against the administration ni Presidente Marcos na kuno. Matod ni Representative Terry Ridon nga giakusahan kuno sa network ang giakusahan ang network og pagpataka og spread aning information over a viral post claiming a 900% surge in electricity bill. Kung naamoy katong nadumduman sa una nga doon na kunoy grabe nga increase sa electricity bill nga nahimo di itong fake news. Well, they were also allegedly behind that. So, mo na sa partner. Karon let's not use freedom of the press kay ang luoy sad kaayo ang mga naningkamot o ang Yung mga nagtarong eskwela kay para makatudlo og unsa og establish og nose for news and the responsibility to be the gatekeepers of kanang people's interest and to be the voice of the people, not the voice of certain followers. Yeah. So mo na sayang 300 million na unta. Binako daw sa usara pagpangurap sus Mo di na mas gingon rehas. gyud kanang pindig gyud sa imong priorities. So mana partner, wala naman tayo oras. Atay padangat ang giandam ni Tatay Dodong ani pulong og kinabuhi. Ang pulong mo, ang diwag sa dalan ko. Unya mingon si Pedro, Ginoo, among gibiyahan ang tanan o misunod kami kanimo. Unsay among mapabot. Kini atong mabasa diha sa Mateo 19:27. Igsoon, unsa may nahimo nimong sakripisyo sa kinabuhi tungod sa imong pagtuon ni Hesus. Bisan sa atong pagkamakasasala, kita nakahimo og sakripisyo sa ginagmay o dinaggo ng mga pamagi. Pananglit, may usa ka butang nga imong paborito apan imong gihatag sa nagkinanglan nini. Dili ba kini usa ka sakripisyo? May mga tao nga buutan kayo ngadto sa mga pobre ug manggihatagon kayo sa uban. Kini usab usa ka matang nga sakripisyo. Ang mga ginikanan naghimog dako kayo sakripisyo alang sa ilang mga anak. Ingon man, may mga anak usab nga nagsakripisyo sa pagatiman sa ilang masakiton nga ginikanan. Ang tubag sa pangutanan ni Pedro ngadto kang Hesus, kunon siya atong mapaabot sa mga sakripisyo nga atong nabuhat, mao kini. Diya sa Galatia 6:9 nagingon, busa dili kita magtinapulan sa pagbuhat og maayo. Kay kung magpadayon kita, wamot ang panahon nga makani kita sa mga bunga nini. Maigsoon, o kini ang pulong nga maghatag og giyak kanato nini karong adlaw. Magampo kita sa ngalan sa Ama sa Anak sa Espiritu Santo. Langitong Amahan, salamat kay imo kaming gitudloan nining maong kamaturan bahin sa pagsakripisyo. Dili sayon ang paghimo nini ug mabuhat lang namo kini pinagi sa imong grasya. Ang pagayon kanimo nga ihatag nimo kanamo kanang imong grasya. Amen. Sa Ama sa Anak sa Espiritu Santo. Ang pulong mo, ang diwag sa dalan ko. Pulong kinabuhi ni Tatay Dodong Lanchua mo'y nagtapos sa tong tulumanon. Dagang salamat sa Philippine Airlines. Thank you Archbishop Alberto Uy, Nanay Diana Lim Chua ug Tatay Dodong Lim Chua. Thank you, Sir Dennis Tabar, to mga kaubanan sa TOC, Sir Robert, Miss Inday, Sir Matmat, Miss Mabel, Miss Joanne. Sir Rodel, Sir Raymond ug Sir Ferdy. Salamat.
Salamat sa iyong pagpakiguban. Ako si Malu Inocando Tabar. Ako si Attorney John Destacamento. See you tomorrow sa itong programang Hello Cebu. Maayong Buntag, Pinoy. God bless us all. Hello